Hi guys, mga buntag ninyong tanan. Kaulan na may guys ikan ni sa merkado. Agokra kay nibukad na gadyo dagilang buwak. Makalipay ka dyan tanawon. Gapon kay konto mo ni sila sang gutot. Pero nibukad na dyan sila. Ang daliyara ka adyo. Na guys, ang daliyara ka adyo na. Nibukad na gilang buwak. Ang daliyara ka adyo. Mana na yung bunga? Mana na yung bunga. Kato dito, mabukad na po itong ilang buwak. Ang daliyara ka adyo. Tanang jud silang na ay nana. Kato. Sunod adlaw mabukad na po na. Sayang nga kaduha dayo matubo. Hindi hawa katubo kay nairing na sa ikot-kot. Buwak na. Ay na ka magluto na ta. Magluto sa amin guys, nangita may isda. Kay lami ikaw nung kanang ininunang isda ba nga. Mangke. Mag-isda dito kay puro man bangus. Minsan na. Jadi man talaga na bangus kay tinukon ko no. Wala naman may namalit, magkano naman may. Lawoy na naman og ikan. Guys, masyang buntag. Imbis kay nangita mig isda kay lami ka nung kanang kuan, hinunan no isda puro bangus mo na naman niya magipalit kamugay. Patula. Upang ano ta guys? Hey guys, good morning. Talbos. Malugbati. Basa, magutan na naman mi. Huwag ka rin kuan. Palidya. Utang lang ito isudan guys, kaya may isda. Ay na isda. Bangus lagi tamarong. Ang ipangita, tulingan ba? Uli tulingan ka itong ilupin nga na. Wala man. Una, hipon. Bangus, hipon, wa puy tilapia. Lami po ito tilapia pirtohon, wala po. Tapos na guys, naka-bakasyon, nagtulog adlaw. Balik na pas normal, masahiro na tanay. Balik. Okra pa dyan, wa pa dyan binigyan ng okra. Muna ko pag sa buhol, nakataon ko, kilara ka buhok kay na may tanong din sila nanay di ay. Check tanong mo ito ba nanay? Nagulang naman, umanlaan naman. Tapos ako pa dito, namon kadabuntag dyan ako kanon to. Ang mino, karong adlaw ito na ning kuanon kaya nangan na niya ang palaya. Simbir pon be uli na po ka be. Iya, gusto tayo po ulit. Ikaw ram uli. Kurang di mo manguban. Di mo manguban ako ra. Manguban mo di na kay kauban. Ikaw rin uli. Kamu narananin yung manguban mo. Manguban tao kuan tatanan. Magtrisikol. Nga na basta tayo magtrisikol ko no. Ay sinanay di ay. Magtrisikol na lang. Pagkalayo kaya ka itong trisikol. Layo ay no, nang tawirin parihara magpabukid na lang be. Be, magtrisikol tato taagi sa bukid be kanagyanan lang ni kuan. La Eric. Natugod. Mas dool-dool ug bukid lagi sa. Pero mas enjoy mong sa highway kay daghan kag kuan. Kung lamang sa bukid kinindot daghang view, na daghang nindot na view. Sa highway wa may nindot na view sa bukid. Ito ka makakita mga nindot na view. Sa bukid lagi. Kung gusto siya kag adventure na dito sa bukid. Malab dyan ni mag-chocolate hills. Hindi man ka magpabukid. Dali rin tayo ito kay surkat-surkat ra. Kaya tawanan ng dako. Tawanan daw. Dito sa bukid, makidnap pa lang ta. Kidnap ito. Dito ta ka uli. Sa mo kidnap ni mo. Kakawit lang po. Hi guys! Niluto na nakakuan guys, palidya. Right lang ko. Niluto ang mamang palidya. Kaya mo yung gatitis. Uli. Sabulin natin yung kuan guys, bisol. Muna ginatag na to, lindas niyagi. Ito mo. May pinagdatag bukas dito. Dami yung bukas dito, kitamis tayo. Bisod na ganitag inang ka sa motor,
Asa ni mo isa kay agi mo ang bugas. Lamig bugas sa buhok. Bisag dili siya puti pero lamig ikanon. Tamo to katong bagong pinalit ba na bago kuno tong ani. Nani ah. Muli kang mag-tricycle pwede na ka makadagi sa kasakong bugas at turata dito mali na may mapalit dito nga mga bagong galing. Tagpido ka sa ako. Tagpila mo sa ako dito dito. Smell. Marato naman siguro bugas nito. Ano rin na patapuhon. Pag di mo kuyog, sige yan. Magmotor tapos sige yan mo kuyog. Magbas na lang mo. O mabilin din. Sige yan magbas. Magmotor ka. Uli on tatay. Dyan po. Gusto mo kitang giyan. Yun ang kita. Lapit floor. Kaning pakpakan ng kwan guys. Patula. Yung maunag silpang bagay pang basahon rin ng one. Diyan itugtog dahil dyan pa nag-exercise ito suwa. Pinapon na po itong madlawas na doon. Bintag sa iyo pagkatugtog naman. Dito nang napa. Nga na dyan puno napa. Basta tasog diabetic maglamit ko nito. Delikado mo sa mo. Gudong high blood. Magtugtog na siya. Dapat bantag siya maglakaw-lakaw. Di magtugtog. Basta nagbigda na siya. Pwede bigyan nagbigda lagi. Kaya matulog mo noon. Bro, itog na ko natin sa ilaw, dua ka buo. Kani, yung itlog nga, kabugok na mga itlog. Yan dyan yung mga itlog, ay kabugok na nga. Grabe, tabugok ko. Itabubukan mag-itlog ay. Bugok, nabitaw na. Tabugok. Tabugok. Profito na katultol, tabugok. Malitin to. May kamandag pa ito. Na. Diba na? Itlog pisot na. Sabi. Bawi tagkaon rin guys. Kuhan gulay dito sa bohol. Kada kaon. Sige lang ka karne. Nag-utang ko dito kuhan. Pinakalit kay kutin pa kasumula. High blood kabuti na to dito. Tupagi karne sarit dagang ka ito. Napay mga pata. Sus, ginoo ko. Tagbos lang kita itong minuto-buta itong munggos nila. Niluto, pamundoy. Luto na? Nilinwin. Pagluto, nilinwin. Paglaga na ito ba sa patang isang batang ang munggos. Insert lang yatong kusinira ron. In-insert na siya dito. Insert girl. Sakto na din may mga short ay. Huwag ipugos. Be? Ay, mo din pa na-insert siya kaya ron pinakon ba? Ay, siya. Ay, hiyak. May ipita kay imong ipit nga pinalit. Way lami. Naman. Labay na. Ginto pa naman yan. Bagun. Sa ipit sa buhok. Luto na katang kalidya. Kaya pag diet ay, bagay naman mo yung nana ka. Wala naman ko igingo na pa. Iwang muna basta ang ako lang hinsog ka. Hindi mo baba yung kuhan. Kaya paniwang ka mo baba. Para ba rin na yung mong existensya. Ano rin nana? Nindot mo na ni nana kay kuhan. Maniwang magyapon ko. Hindi yun. Pero sa una rin ng tambo ko, panganak ni Gian, wala mo ko nag-date, maniwang na magyapon ko. Ito paniwang. Kana rin nana. Jumbo ba? Yung ginahanglan man magyakiyak, ano ikaw, mananim mo ng tijan nga mo man ang pinaghirapan nga naisod. Tingnan ba siya ganyan, hindi ko na kumahiyak, anong iyak man. Kakapira kang magijak-hijak, maglisid-lisid, naman siya ka ginawa. Kaya mo lamang ka-artihan. Kauwa mo na ni mo nindaka ni mo ang tijan nga. Pinaningkamantan ni mo na yung makaon. Walang buka man. Buka man rin. Kung niwang sa dito, kung tinapakan na. Basir punda po. Sa lulan. Pag-exercise to dito yung tao, nasigang nga dia. Otot ni mo. Hindi na teka, wow naman siya ihatag sa Ginoo. Maman ito, Diyo, ngay nga ni nga makambo ko, nga ni, nagbot man is Ginoo ni.
tambok ko kalit. Hindi na ikauwaw. Nalagi uban maulaw kay ingong tambok na kayo ka. Ako nakadawat naman ko sa kamatuuran. Ngayon ako katambok ka. Hindi na ikauwaw. Nakadawat na ko sa kamatuuran. Oh, balik na ko spaghetti. Hindi na ko mauwaw nga. Baga na niya nga ba. Salamat terus Ginoo nga nabuhi. Hindi natin ikauwaw ni kay hatag nis Ginoo ni. Hindi na magijak-hijak karong ingnan nga way tijan, way bilbil. Di mo gawas na mga ng kamaturan di sa gansaon. Saon pa ni magijak-hijak kay maglusot magajid na. Masya pa imo na lang ilantad, way tago-tago. Sus, lang pa magtago-tago. Ilantad din ita. Ilantad din itago. Ilantad niya yung tambok na ka, ilantad ni mong bilbil balag mangawas na diha. Balag na magmag ng naong nagasubraso. Importante buhi. Salamat kung dakas Ginoo nga nabuhi. Minsan man, nga ni magang sitwasyon. Ganito ang buko, siksig hapon. Nilagmay unta. May laing mo dahil jig sa tang kaugalingan kita Sa ra. hugasan. Siyempre proud jud ko sa kaugalingan nga ingani balag tambo. Ako okay ra kadyo na ako kay minsan man pagbuhat man is Ginoo nga. May ngani ko amo ko mahimo. Yatag man sa Ginoo nga ingani kong lawa. Siyempre katong bag-o pa murag nakuan ko nga nung ingani nagang lawas. Siyempre manibag ko mga jetta. Pero karon nakadawat naman ko. Ingani nagang lawas ning bukad na. Ano di ay, guwapa mangyapon. Sa nalobo kay bukad. O ano yang ay kabalaka na. Kay sa matas Ginoo, way maot na tong tanan. Bisag tambo kadyo ta, matas Ginoo. Pata. Dara guys, sagwan guys, patula, bisol o karlan. Ay karlan. Kanang kubasa. Ang bisol manggod sa buhol kay karlan. Kay ba man ko nganay na nga kurat. Nganong naingani na nigang lawas ron. Naingani niyang lawas ron tungod pagbuot sa Ginoo. Nya. Ijak mo pahimsugon kay ba jang Ginoo sang kaagi. Kaya kanang uban, mo na sila kay bawagon sa iyang nagian. Mo po nang uban, mo judge po nang uban, gawa sila kay bawagon sa iyang nagian. Pero, ang Ginoo ra kadya na kay bawa sa mga kaagi. Sang kaimtang ba. Muna nang kadawat na ko guys, mga nitambot na ko. Hindi na nahay ikauwaw. Kay, gatang ikauwaw, gatang kaugalingan, mura na po dugi-ug ikauwaw na ang Ginoo. Mano ako guys, nakadawat na ko nga ngani tambok na ko, bahala nagdaghan mga kurat na tinga, mga tambok na ko. Pagbuot man is Ginoo. May ngani ko, di na ko mauwaw. Bahala na, ng mga braso. At asa ning hugasan guys. Kaya nang ilunod. Una karong malata ng kuan. Bisol. Magdatang palidya, naluto na. Bagay itong giyan ni palidya. Nakapanakot na demi sa mga sibuyas nga mo ang tinanong guys. Ang bahan na napadaan. May bomba hugasan lang kay para may kuan. Di na ko pa ng punuan binani ra mudag na po siya mutubo lang Salinsing siya. ra man na siya. Namang gamong dewasan na mo kwai kaya mas atong padaghanin.
Gamay pa. Hanggang mo orang sibuyas. Sige ramig putlo diha magsabaw mi. Black lady girl. Siyempre, wag na sila kay Bogon sige pagdaanan sa tao. Ano sa'y problema? Manambot. Magniwang pod, problemahon pod kinagniwang kanay sakit. Uy, magprito di ako bawad. Ayaw di ay, ito ka. Di ay. Kalami, naibuwan. Ako nang sandok ng tagkanon kaya ron mabugnaw ko ba? Kaya init ka na ng kanon. Ito ng pabugnaw ang daan. I'm proud to be Tamsi. Ito yung tamsi. Nakakalawa ka ng Tamsi? Tambog na siksi. Yes, of course. I'm so proud to myself. Ayos ah. Yan natin, ikaw nang sige hatag sa Ginoo. Kaya mo nang ikaw, mura na pag ikaw nang Ginoo. Tamsi. Tamsi ko na sa kayo. Tamsi. Ikaw lang taginagmay. Para maray. Ang Ginoo rin na karapatan mo, Jags. Di ang tao. Yan na ipuson kay mga unata. Huwag na yung pinanggalingan to hugot ah. Ano to? Pasalamat ang Ginoo nga nalampasan nagtanang mga trial sa tibuok kinabuhi. Matambot man kag muniwang, pasalamat gihapon ka. Diyan nimo ikauwaw. Kaya gahangdak ng ipasalamatan nga nakalingkawas ko sa mga trials sa tibuhi na. Pasalamatan. Mga unata. Itong sa una sakitan ko. Nga namingan nga. Ala naan sa naman nizizin nga rang tambol ka naman. Pero karon di na kinakadawat naman ko. Murag mawaw na kumusot og mga ingani. Kay nagkahang ginahuna. Murag na-depress ko ba? Kana naimingan na. Nansa naman nizizin nga rin naman ang tambol ka. Mato nga murag mawaw ko sang kagalingan nga. Magpasiksi, magsuot og mga ingani spaghetti, mag-insert, mag-short o maba. Murag mawaw ko. Pero karon guys, di na kinakadawat nako nga ingani nako kay saan man nga mao mga gihatag sa Ginoo mo nang back to normal na pud ta pasiksi. Tamsi man atong sa una ka isliman to Karon tamsi. karon tamsi na. Tamsi. Kuno. Di na ikaw wow kay maghilak ang Ginoo ugat ang ikaw ugat ang kaugalingon kay gibuhat ba sa tagtarong sa Ginoo dato lamang ikaw ugat ang kuan kaugalingon sa man pa may na mo no gunsay hatag sa Ginoo di jud nato ikaw wow makontento ra ta ba ako na kontento na mo ko guys nga naingani na pagang lawas ron natambok na ko bukaw na wala gina ni mahog tangad Ah, wala gina ni mahog tangad ay gawas ang buwan pa nagpabugnaw na siya daan kuan guys luto timailhan na gutom na timailhan nga gikatasan na good. Yara guys, ang buwad. Aning prito na nagmanahag luto sa utan. Da guys, put-put o flying fish. Muna yung prito guys, nagkaluto sa utan, ipare sa utan ba? Na malutugutan guys gitimplahan daan kalamig kalamig mingkoy sa sudan mingkoy kanahog ba
Pagkira na kung kasirap mingkoy ha. Nadako na ra ba ka? Wala mga tsura na ni mong dako ah. Sus, mingkoy. Sige na kang patong-patong ng lababo. Hindi mo ang tiil ugaw. Kapan kami ko tapsi, ko tapsi. Ito tapsi. Ko tapsi. Guys, agatangutan guys. Agwana, bisol, kubasa, sikwa, ug ang namora, tangad. At ang isunod ning kamunggay. Dahon sibuyas, karong humot. Guys, nalunod na nato guys ang kamunggay ug ang sibuyas. Kanay bahaw dari deket na gabi kami sa utan anay bisol. Isunod na nato ning alugbati o talbos. Pero magprito na lamang tagbuwad. Ito guys, sa katong nagsugod ko katambot, murag ito ko dagtog na depress. Murag din ako ganahan mag ayos sa ang kaugalingon ba. Gusto ko nga, pero naman kong magsutog. Dag ko, di ko gusto nga makita kaninghang abaga. Di na ko ganahan mag-ayos. Di na ko ganahan manudlay. Di na ko ganahan mag lipstick. Gusto na magsuot og kanang nay dinagke kay hindi ko gusto nga malatag hangti dyan nga dako naghangti dyan na nakoy bilbil dagko nagang braso nagang paa dagko na murag na depress ko ba murag nawad na ko gana nga magarte-arte magpasiksi-siksi nja mauwaw na ko madugani kaloy sa Ginoo nakadawat na ko nga inganin ako tambok na di na ako mauwaw di na ako magwawaw nga na naghang abagan ning bekad na ningang likod dako nagang braso dako na masid kadyo niyang braso guys hanggang abaga ning bekad na pero naka sudong jud ko nga di jud angay jud nato ikauwaw unsay hatag sa Ginoo kay bawo ko ang Ginoo maghilak nga ato silang ikauwaw. Siyempre nauwaw ta sa tangkanggalingan na Ginoo mura na pagatang ikauwaw. Maunang nakadawat na ko guys. Hindi na ako magwawaw nga mintambo ko magsutsot ko ingani. Naluto na katangutan. Prito na ta buwad. Prito na ta sa saang buwad nga lamig. Nara guys buwad guys naluto na. Si mama, ako na nagkaon.